Kailan biya, man ako ipulit sa mga gigabit. Then mo yung PSU, then kanina ko lang gamita. Tapos kanina pa ang buong CPU. Then GE output rin yung DBI yung board. Ang pagpaon kaniya din duha sa taas sa right, upper right. Mubip niya pa sa mutingog. Nag-reading pa. Output. Tara. Gisetting sa namin password ang imong SSD wala din nakuha sa balay. I-unfreeze ra to ya sa kuan niya. Ang sitawag ani. Sa gigabit nimo na isa. Then itawad na to dito sa reach na to i-remote ra na to. Goods na ni. Gisetting sa nang bayis ani na mabasa og kuan tong SSD. Plug and play na lang basta i-unfreeze sa on na nimo sa gigabit tong kuan SSD no karaan. Then tawad dre diretso na. Right. Bye.